Nakatala ang Davao City Health Office og 5 ka suspected cases sa chikungunya sa usa ka barangay sa syudad. Ang chikungunya sama sa dengue nga sakit apan dili ingon ana ka grabe sumala sa CHO. Atong sero ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, gawa sa mga kaso sa dengue, gina-monitor sab sa Davao City Health Office ang mga kaso sa chikungunya nga pareho sila nga gikan sa pinaakan sa lamok. Dili man nga nakagrabe ang epekto sa lawas sa tao sa chikungunya kung itandi sa kining dengue kung mataptan sila apan gina-monitor karon sa CHO aron malikayan nga mosaka ang ihap sa mga kaso. Sa bulan pa lang sa Enero 2025, 5 na ka-suspected cases o mga ginudahang kaso sa chikungunya ang natala sa Davao City. Nagikan ang maong mga kaso sa Barangay 9A Davao City. Kini base sa clinical diagnosis, apan kinahanglan pa ang results sa confirmatory test sa maong mga ginudahang kaso. Awareness sa ato ang mga katawhan nga dapat manglimpyo, so search and destroy activity. Then, fogging ang among gihatag na intervention dito tungod kay nagataas ang kaso sa suspected chikungunya case sa 9A. Sumala sa World Health Organization, ang chikungunya nga sakit kay makuha gikan sa pinaakan sa infected nga babaeng lamok. Muresulta kini sa hilanat og joint pain ug swelling. Sama sa dengue nga sakit, makabati sab og muscle pain, sakit sa ulo, pagsuka-suka, fatigue ug rash ang pasyente. Hinuon, panagsara ang makasinati og severe symptoms. Kung duna may mamatay sa maong sakit, sagad dunay kalabutan sa laing coexisting health problems. Chikungunya is same mosquito, ang vector niya is same, si Aedes mosquito, but chikungunya is dili siya makapatay, dili siya fatal, pero ang mga clinical signs and symptoms is the same sa dengue. Sumala sa Barangay 9A, ulo sakop sa usa ka banay ang gidudahan nga nagka-chikungunya ug napahibalo na matud pa ang mga residente sa lugar sa mga angayang buhaton aron makontrola ang ihap sa kaso sa maong lugar. Naayon na sab matud pa ang mga pasyente. Nag-conduct me og clean up kay before magpaging or misting, maglimpyo gyud ang area. Kay kung dili limpyo, dili put na misting o fogging kay samot magkuan ang mga lamok. Gawa sa parayong panawagan sa mga residente sa pagpanghinglo aron walay kapangitlugan ang lamok. Ang CHO ginauhag sab ang mga barangay sa pagmugna og mosquito-borne disease task force aron matutukan ang mga sakit nga dala sa pinaakan sa lamok sama sa dengue ug chikungunya. Sara, sama sa dengue, mapakgang lang ang sakit ng chikungunya kung limpyo ang palibot. Busa, dugay na panawagan sa health authorities nga unta magpabilin nga limpyo ang sulod o gawa sa mga tagbalay aron nga masigurong walay pangitlugan ang lamok. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.